Sa 44 ka mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay, duha na ang naka-recover. Si Lian Sinculan sa report. Si patient number 8, usa kay 60 anyos nga babae nga taga-barangay Poblasyon, ang bag-uhay lang naka-recover sa COVID-19 sa dakbayan. Siya ang ikaduhang recovered patient, sunod kang patient number 3 nga taga-barangay Dumlo nga naayo na sa miaging semana. Gipahibaw sa mayor nga na-discharge na ang maong pasyente gikan sa usa ka pribadong ospital niadtong Mayo 24. Gitest og migawas nga nagnegatibo na sa COVID-19. She got home, then we're happy that she has recovered. Nag-discharge siya sa hospital, then nakakuha na siya negative result. Nakauli na kini sa ilang panimalay ug may desisyon nga mopaubos gihapon sa laing 14 ka adlaw nga quarantine isip safety precaution. Samtang naka-isolate pa gihapon ang laing mga pasyente nga nagpositibo human nakakontak ang patient number 8 kaniadto. Mga contact niya remains positive and they are isolated, but siya gi-isolate sad siya karon because nag self lang siya na another 14 day. Walay natala nga bag-ong kaso sa COVID-19 kagahapon. Apan gipaabot pa sa Talisay City ang resulta sa pipila ka mga swab test nga napahigayon. Uban ni Renate Quiñones, Lian Sinculan, Balitang Bisdak.